Nakalas ang 70 anyos nga lolo humansungaya sa Cavao pasado alas 4 Biyernes sa hapon sa Purok Waling-Waling sa Barangay Dapdap lungsod sa Pilar Isla sa Camotes. Wala na'y kinabuhi diyang naabtan sa mga pulis sa Pilar Municipal Police Station ang senior citizen. Pasado alas 5 sa hapon sa miaging Biyernes, nadawat sa kapulisan ang alarma sa pagpanungay. Matod sa asawa sa biktima nga nahinabi sa kapulisan, alas 9 sa buntag niadtong Biyernes, mibiya sa ilang panimay ang biktima aron unta mangahoy sa bukirang dapit sa Purok Waling-Waling. Nahibong na lang ang pamilya sa biktima nga wa na kini makauli sa ilang panimay, hinungdan nga ila kining ipangita. Nakita na lang ang naasoyng senior citizen nga gabuyod na ug wa nay kinabuhi. Wa nay sapot ug daw naguhay-guhay na ang tiyan ini nga naigo sa sungay sa Cavao. Ang Cavao iya sa kabanay ra usab sa biktima nga gihigot sa punuan sa kahoy apan nakabuhi ug nahimong agresibo ug miatake sa senior citizen. Since laging aggressive tong kalabaw natin sa victim, sir. So sobrang aggressive nito na sa pagkakaatake niya sa victim, sir. Natira ng kalabaw yung along the attack, sir. Natira ng kalabaw yung mga damit ng ating victim, sir. Sira talaga, sir. Naigo ang kanya, ang tiyan ng ating victim, that causes immediate death po, sir.